Usab sa ka sa Gimingaw, katong wala pa'y quarantine, katong pwede ba ta magawas-gawas? Usab sa ka sa Gimingaw, katong wala pa'y quarantine, katong pwede ba ta magawas-gawas? Katong magdakop-dakop ka diha sa karsada? Umaguan mga ligo ang tanan? Akunting init mga to ang daghang tao sa dagat? Inig-ingon ni mama katog na di ka matog. Niya mo ikyas ka niya magigduwa ka sa gawas. Nga samtang nagduwa ka apason ka sa imong mama nagdag bunal wa pa ka bunali nihilak na ka. Kadtong nilakaw si mama giingnan ka nga maglungag inigbalik kinahanglan na ni lungag pero niuli na lang imong mama wa gyapon bisag usa ka linungag. Makamingaw no. Pero ato na sa antuson itong tanan mabalik ra to. Pero di na ako mabalik pagkabata. Kinalang ko magduwa karon. Tungod sa quarantine karon sa qualification nato, anya nagkadaghan ang kaso sa COVID, pangitag paagi nga ma-enjoy ka dinha sud sa imong balay. Example, pila og usab ang inyong nilabhan. Tuwa ang tanang sud sa inyong mga balhin ang inyong higdaanan kada adlaw. Yuha ang mga guba ninyong mga appliances. Ito sa mga examples nga pwede nimo buhaton samtang naka sa inyong bahay. Ang importante, safe ta. Nga na-enjoy na to ang panahon, isang bati pa ang sitwasyon. Kini si Sir Don, nag-awhag na tong tanan nga keep a positive mind. Good vibes lang ta, Birme.